Good morning, good morning, good morning. Ano yan usab ang inyong ubos nga alagad, Brother Edward. Magamantana na usab og pulong, agig pagdasig o pagpahinumdom sa itong kinabuhi. Kung unsay angay na itong buhaton o himuon, nga niining na ginapos nga kapanahunan, giginhanglan ng buhat yung taog maayo para sa Ginoo. Ning adlaw, igsoon adlaw nga Domingo, ato na po simbahon, daygo ng atong buhi nga Diyos. Ato na po dihalad ang atong kinabuhi diha sa Ginoo. Hinumdumi, giubanan ka sa Ginoo. Sa tibok gabi sa imong pagtulog, ipamata ka sa Ginoo sa iyo sa kabuntagon. Aron simbahon daygo na usab ang atong buhi nga Dios. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Roma kapitulo 12 bersikulo 1. Busa mga hinigugma, ang iyon ko kamo sa pagtugyan sa inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi, balaan og hinangpunon nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Mao lamang na sa mubo nga mga pulong, agig pagpahinumdom, pagdasig. Usbon ko, maayong buntag. God bless you all.